Numeros 11. Nagbagulbol ang katawhan bahin sa kalisdanan ng ilang hiaguman. Sa pagkadungog niini sa Ginoo, nahaling ang iyang kasuko, ug misilaob ang kalayo sa Ginoo sa ilang taliwala ug gilamoy niini ang pipila kakasikbit nga bahin sa kampo. Unya ang katawhan nagpakitabang kang Moises, ug si Moises nagampo sa Ginoo ug miundang ang kalayo. Busa ang maong dapit ginganlan og Tabera, kay misilaog man ang kalayo sa Ginoo sa taliwala kanila. Ang mga langyaw nga mikuyog kanila gihidlaw pag-ayo sa maayong pagkaon. Bisan gani ang katawhan sa Israel gihidlaw usab og miingon, maayo unta kon makakaon kitag karne. Nahinumduman nato ang isda nga atong gikaon sa Ehipto nga wala lang may bayad. Ang mga pipino, ang mga melon, ang mga bawang, ang mga sibuyas o mga ahos. Apan karon nawad-an na kitag umoy ug wala na gayoy makaon gawas niining mana. Ang mana sama sa gagmayng liso ug ang hitsura niini dalag nga may pagkapution. Manglakaw ang katawhan ug namanigom niini. Ila kining galingon o lubkon sa lusong ug lutoon diha sa mga kulon ug himuon nila kining torta. Ang lami niini sama sa torta nga giluto og lana. Inikahulog sa yamog ibabaw sa kampo sa panahon sa kagabion. May uban usab niini ang mana. Sa pagkabati ni Moises sa katawhan nga nagmulo didto sa putahan sa ilang tolda, naguo siya sa pag-ayo tungod kay misilaog man pag-ayo ang kasuko sa Ginoo. Ug miingon siya sa Ginoo, nganong gilisod-lisod mo man ang imong alagad? Nganong wala mo man ako kahimuti? Ug nganong gisangunan mo man ako niining dakong bulahaton pagdumala sa katawhan? Ako ba'y nanamkon ug nanganak niining katawhan nga moingon ka man kanako? Kugusa sila, ingon sa usa ka yaya nga nagkugos og bata nga masuso ug dad-a sa yuta nga akong gisaad nga ihatag ko ngadto sa ilang katigulangan. Asa man ako mangitag kani aron ihatag kanila? Kay naghilak sila sa akong atubangan ug miingon, hatagi kami karne. Kung ako lamay pasagdan dili ako makahimo pagdumala niini mga tawhana kay bug-at ra kini alang kanako. Kung mao kini patyahinon ako dayon aron dili ako magantos. O giingnan sa Ginoo si Moises pagtigom og 70 ka tawo sa kadagkuan sa Israel nga imong nailhan nga giilang matuod nga mga pangulo sa katawhan. Dad-a sila sa tolda nga tagbuanan ug patinduga sila dito tupad kanimo. Mukunsad ako og makigsulti kanimo didto. Bahinan ko sila sa espiritu nga akong gihatag kanimo aron mutabang sila kanimo sa pagpas-an sa mga palasunon nga dili nimo madaog kung mag-inusara ka. Ug ingna ang katawhan, pagbalaan kamo alang ugmang adlaw ug makakaon kamo karne. Nabati sa Ginoo ang inyong pagtuaw nga nag-ingon, kinsay mohatag ka namo karne? Maayo pa ang among pagkabutang didto sa Ehipto. Busa hatagan kamo sa Ginoo og karne. Makakaon kamo niini dili lamang sa usara ka adlaw o 2 o 5 o 10 o 20 ka adlaw. Kun dili usa ka bulan gayon. Hatagan kamo niini hangtod nga sumulan ug lud-o na kamo niini kay gisalikway man ninyo ang Ginoo nga naa uban kaninyo og mituaw kamo sa inyang atubangan og miingon nga
nganong namahawa man kami sa Ehipto. Apan si Moises miingon sa Ginoo, ang mga tawo nga nagbaktas nga akong gihap mikabat og 600,000 ug miingon ka, hatagan ko sila karne ug makakaon sila sulod sa usa ka bulan. May igo bang mga karnero ug mga baka alang kanila? Kung madakop ang tanang isda sa dagat, paigo na ba kini kanila? Ug ang Ginoo miingon kang Moises, dili ba di ay kini mahimo nako? Makita mo karon kung matuman ba o dili ang akong giingon. Busa migawas si Moises ug gisuginlan niya ang katawhan sa gisulti sa Ginoo ug nagtigom siya 70 ka pangulo sa katawhan o gipahimutang niya sila libot sa tolda. Unya, mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kaniya ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa 70 ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu, nagsulti sila sama sa propeta apan sa hamubo lamang nga panahon. Duha sa 70 ka na pangulo nagpabilin dito sa kampo. Ang usa si Eldad ug usa si Medad ug mikudsad usab kanila ang espiritu. Apil sila ni adtong gipanglista apan wala sila makaadto sa tolda. Busa nagsulti sila sama sa propeta didto sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad o si Medad nagsulti sama sa propeta didto sa kampo. Og si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan miingon, Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya, nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan og silang tanan mahimo nga mga propeta. Og mibalik sa kampo si Moises ug ang kadagkuan sa Israel. Unya, may hangin nga miabot nga pinadala sa Ginoo ug nagdala kinig mga buntog gikan sa dagat o gipatugdon kini libot sa ilang gikampuhan. Ang gilapdon sa dapit nga gitugpahan sa mga buntog nga usa ka adlaw nga panaw gikan sa usa ka daplin ngadto sa laing daplin ug usa ka metro ang gibag-o niini. Ug niadtong tibuok adlaw ug tibuok gabii o pagkasunod pagayon nga adlaw ang katawhan na nakop og mga buntog ug bisan ang nakakuha og labing dyutay nakatigom og 1,000 ka kilo nga gibulad nila kini sa tibuok kampo. Samtang ang sudan anaa pa sa ilang baba ug wala pa matulon, misilaog ang kasuko sa Ginoo batok sa katawhan ug nagpadala ang Ginoo og sakit ug nangamatay ang daghang mga tawo. Busa katong dapita ginganlag Kebrot, Hataaba, tungod kay gilubong man didto ang mga tawo nga hangul. Gikan sa Kebrot, Hataaba, ang katawhan ni Panaw paingon sa Haserot, ug nagpabilin sila didto.